Wadak to nang kong problema ron ba? Najud kay kwarta ba? Pajud kay bugas. Ng mama, wala pagid to gikaon ng mama kay dan og bugas. Gilam yun siguro kung kwarta ni ko sa mga amigo ko ron, may lag na kwarta ko ba? Nasa pag sila ron, tuon sana ko sila dito. Sinaas sila kwarta. May lag natin kwarta to kung mga amigo ko ron da. Kapag kamagilan pa ko. Basta ng pamilya no pre. Kaya lagi pre. Isis lagi pre nga. Pagkang ilusana yung dato ah. Ano, kasabay-sabay. Huwag inom sa inyo. Batay itong kaagin to sa una pre. Grabe ito sa pagkamayan ko ah. Bungtag ang gawa sa tubo lo Ano ba? Ilawon kita. total kay Ariya matag kaagi ah. Bungtag din ang ganas tubo yung maday. Yung pagilana o dyan? Ay, lari, duman. Migo! Uy, Migo! Migo na po tawag sa mga nakikinahanglan. Ay ko atong bangko amigo, lingkod. Salamat Migo. Nakita ko'y tuyo niyo ba? Basta may kinahanglan ng Migo. Dawan ta Migo ba kanang na may extra kwarta diya? Katangan to, maging manghilot na mo. Ano na Migo, sa'yo problema dahi? Anong tabagay? Problemado na ay corona. Ano ko'y pangpalit sigarilyo? Pangpalit kan. Linunugan ni bugas. Na ako tips mo para kuandra dali ng kwarta mo. Ito na Migo. Mo kuandra ka, higda. Higda? Oh, higda ra ka. Kasi Walay, nga higda Migo. higda ko na marag matulog. Walay 5 minutos. Kwarta dito. Kasukas ra ka. Man, Magtuwad-tuwad ra ka. wala man. Mo ra, dili ka na kay 200. 200 na ka. Na po ni mga to na anyo. Tingita na po ni ka ng mayuhon ba? Mayot na po ni mga buwang. Sug ka ni mayot mga to na ani ba? Tantay na niro. Patag mo po ni mga to na ani. Buak nga lakan siya niro. Bayot ko. Dagdag ni sa listaning to na ani ron. Kadisay kini mabuak ng lakan siya niro. Karon nagkakang buanga ka. Pag-ilis ko, puwit bayot na bugo. That's right out. Pwede na. Pag-ilis ko, islas siya gikan to na karon. Ano naman Migo? Nakadesisyon na ka? Oo, nakadesisyon ako pre. Pangitay kong bayot ito Migo. Gimigo. Pay mahayay ha. Morgan na may katabang nimo. Migo. Wa tay mayay ha. Sige Migo. Gawin lang ko gasa repeat na inyong tambayanan. Kailang ko dito padulong. Tara Migo. Tara. Kamong na kay kamu ginawa mo ba sana yung kuha ninyong tambayanan. Tara, hindi tara. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Ito na kusang bayanan sa mga bayot. Karon dito mga tao na ito. Pwede na ito doon bayot. Isang dalagang Pilipina. Ay, nakita kong isang babae. Alam mo bayanan nila. Hindi ka tambay. Hindi ka nila magtambay. Hindi mo ano yung magpapagod. Okay. Sa. Pre, Migo. Tulog Migo. Basta ka na, Migo. Asuman. Kaya ako. Sa gitna ng kaloakan. Oh, Okay, magkaayo, oh. Lamit na kay kuan ba? Migo. Ano, maladyos ang ganda. Kanya, ako na, Migo. Di, ako na. Migo. Ako na eh. Nagsabot kita ninyo nung ako na. Kinahanglan ko kwarta karon. Yung maningilo. Inyo, pinugon po. Sige, muna na. Muna Migo. Sige. Asa ka dalon? Basta nga, tanang ko ni Dalong. sa gitna ng kaloakan. Oh, Laki ron na eh, kakuan na, nagkikay ko ba? Ngayon na kayo na ko ni. Sige. Sige Migo. Inya na lang, maggitar ta. Pamahin. Oo. Naagi ko yung manisgrasya ni Ron. Ni Ron. Iya. Sa mga ito.
Yutang. Kami ano, migay. Kami gasan mo. Wala mo gipresyon mo migo. Barato rin, sa kalibor ah. Hala, ba sa kalibo eh. Murag di man ka magdag sa kalibo. Barato rin, sa kalibo ay. Pang 100 lang na imong kuan kay imong naong ba imbison kayo. Ulo oh, murag lubing baho. Ano, naglagti kong kalo dia, kaya nakita itong papaw dia. Pila man gyud eh kung kuan si mo tagatos ro. Sige pa juga panghinaway niya, barat pa juga kaya ginataga, napinaw ni mong murag kinakaagman. Sabi sud ka oy, manghinaway man ko. Tingnan na ba yung taniwa na ni kwarta di ay. Santo kong mga amigo yun, dagang kwarta. Dato, wala di ay. Kunin mo. Wala ay, wala ay. So, masugot ka sa kung kuan. Bata lang ng 300, dili ko. Sige, kanang kiss. Sugot na lang yung 200 ka. Sige, Luway po kunin mo. tara. Ano yung kag unggoy rong na patid-patiran. Naghaji ka rong. Isang istorya mo, amiga. Wala ito ba? Tara, din sa 300. 300. Tara, Dito lang. samanta. Dito lang. Tibala ni. Tara. Saan ba ito amiga? Hotel ta? Tibala mo. Di lang ta mag-hotel kay mo na. Di madala sa hotel. Grabe, hinaway. Gusto mo. Pagbagnot tayo mo na. Pagbagnot tayo. Nabibigyan ako ni mo, kung mo pagkakaagman mo. Tara. Ano nagkagda kong na? Naan mo puli. Baksidor sa fix barangay na puli. Ano ito mo puli? Naan puli ay madatimang laki. Murag ay ka-22 hindi siguro ning matumban niya ba? Perti yung luuya ng laki ha. Mauni dangatan sa mga laki mo hinungdan na magsigiran pamayot. Karon nakatanong mo og baksidor. Labaw pa karon ikulatan ni Pakyo laki ha ka. Mo uli igang buak ay imong tumbong. Na mura kan unggoy gikagid ani ron. Pambaldot lang sa kita mga go. Gusto kang pandig lang ng kahoy o sa bagnot yun, bigda. Ito sa bagnot na ako. Guy! Tandam ni mo mga mamayutay mo. Tagbaw ko mo. Ay, hawa to kong mga amigo. Ay. Dito sa silo ko. Dito ay. Dito sa gusan na nagkain. Ang mali kung nakuha nga bayot. Baksidor. Ay. Ako na umay. Ate, tumuta to. Dito bayot. Ay. Dito ay. Iyahay ito si Migo ah. Iyahay, wala nga. Kuan kay ito ba? Ito kay ang kurtes nakasyos ang kuan ay. Big time ito, big time. Ito dato ito. Katong kita mo sa matuwa nga. Mura magikaw mo tog pito ka demonyong yawang naw. Nga bati, kitag na lang mga bayuta. Kita pag sa tirahan. Oy Migo, naunsa man ka Migo nga kamang-kamang ka dara. Amigo, ingon mo, dali, sayon mamayot. Ako malagi na tirahan lagi. Tara si Migo, tara. Unsa man ka? Unsa man ka, Migo, mura magbagal sa gabi. Migo, bantay mo ron, ingon mo sa kuha nga. Sayon ra mamayot. Naunsa man ka Migo nga mura mag gisumbang ni Pakyo imong na. Si mo, Migo, dili bayot akong nakuha. Baksidor man dito di ay. Kinsa na gid Migo. Parihara kita gidangatan. Mga litsi mo, bantay mo ron. Agin mo, nagstorya ba nga. Maunay na ilang gidangat. Ay kabala ka, kay tulo na ta. Bantay mo ron. Migo. Shout out ko ni Maisel Labrador from RG Blacksmith Shop of Sulumbali. Thank you si mo ma'am. Ug ni Juan Jan Louie si Kuan Medina, shout out sa iyo bro. Ug ni Kuan pod Juan Kamahalan Medina, shout out sa iyo te. GOEG
Shoutout sa iyo, te. Si Juan, Disibel Baras-Baras. Shoutout sa iyo, gang. Si Rachel Iltagonde from Ruwa Solop, Davao del Sur. Shoutout sa iyo, ma'am. Nya. Shoutout mo ko ni Juan sa Sabel taga Matanaw. Shoutout si mo, te. Ug ni classmate ako sa eskwelahan silang Cyril G. Tapales. Shoutout si mga bro. Si Markel Lubahib, Gerald Tangaro. O mga babae silang Lisel De La Cruz, Hazel. Shoutout Din na mo si Kuan, katong kauban na mo nga nagtrabaho o nag-eskwela. Nga si Archie Bravo. Shout out di amigo, bade. O ka Joel Buangko. Tuwanag Manila. Part, shout out.